Kahintang sa panahon ng latest news. Daron sa atong linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning sa Ariel ug sa tanang sukintig paminaw. Mao kanang pinakalang kalambuan sa itong panahon para karong adlaw, May 11, 2024. Ang shear line ang mo'y nakapekto karon sa silangang bahin sa Northern ug Central Luzon ug mao kini magdala og mga pag-ulan sa mga probinsya sa Isabela ug Aurora. Samtang ang easterly suwang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang mo'y nakaapekto karon sa nahibiling bahin sa atong nasod. Ug tungod ani, dinhi sa Metro Cebu lakip na sa nahibiling bahin sa Visayas kay makasanati tag generally fair weather condition nga naipurag sa pagpanag-om ngadto sa dag-umon nga kalangitan, nay tsansa sa mga lumalabay na ulan ug mga padugtong ug kilat. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nagauros gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan ang mapusalabi dinhi sa tibuok Visayas. Din ang balod sa kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ug para karong adlaw wala ra kitay gi-issue nga gilwarning para sa kadagatan sa Visayas. Dinhi sa Subo nga atong dagat niunas ganing alas 5:17 sa buntag nga nahikamabo ng 0.41 meters ug motaob karong alas 12:07 sa udto nga nahikalawon nga 1.93 meters. Dinhi sa Metro Cebu ang atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 28 to 32 degrees Celsius ug atong maximum heat index para karong adlaw pwede kini moabot og 39 degrees Celsius. Matong haring adlaw nisilang ganing alas 5:23 sa buntag ug mosap karong alas 5:58 sa hapon. Ug mao lang ka natong latest weather update gikan diri sa Botan sa Pag-asa diri sa Mactan kani si Manager Nagbay, may buntag. Salamat, Sir Manny. May buntag sa Pag-asa. Okay, sir. Good morning. Inyo gadabati si Sir Manny Jan Agbay, ang atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahintang sa panahon nining adlaw nga Sabado, Mayo 11, tuig 2024. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay. Panahon ng latest. O mayong buntag sa Pag-asa Mactan. May pangakauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaw sa'yo sa kabuntagon.